Laglag Bara 6 para sa tinuig nga tournament. Big shoutouts at venue Azultus Lubua, Soundflow, Sound System, DJ EZQ. Sa tanan na diri dahil salamat ninyo. Sa wala, gikan labangon. Make some noise for Loon. Abi nila git pero kalihok, pangandoy gibit-bit sa akong pag-irog, di patarog, bisag nagalisod gakurog. Sound to, gikan konsolasyon. Make some noise for Cloud9. Cloud9, no? Balik ba? Tournament house. So, manag-going toss. Daw si Cloud9, pili niya unang si Loon. Sige sa oras, 2 minutes. Judges, minata. Minata tanan, round 1. Loon, let's go. Game. Yeah! Jan Leo! Ang gyapon kay buot. Imo mo gyapon ko binuangan. Abig pang bata, gyapon akong height, hatagan man sad kog kailog sa duwaan. What's up, Cloud9? Igong sa mato nimong mga 999. Wara. Fine. Hatod karon, di makunog gyapon kakabaw mo. Rhyme. Banga gyapon ka, bisag gasigira kag pamay-may. Di ba membro makasaray merbay niya master ni mo si GI, right? Feeling top tier nga mga butler sa panahon sa ilang prime pero murarag mga fighter nga di kabaw mo fight kay kamure mga rhymer nga di kabaw mo rhyme. Nya alingog-ngog pa kay mo ribat. Pugson gyud og daw. Bisag ang punto kay gayagaw wa nay rhyme daogon ras kurso sa pagyaw-yaw. Magyaw-yaw ra di ay abi kog mangkatayo manglapa. Nyagwa siya maribat mo ingog dinalong mo ribat ay pisti ba tiyo grawon sige ate yawa. Mauna iyang style, mauni inig fire, mahug ni ang pahong kay way gahong ni sa pag-rhyme. Agis pagkapildi ni improve ug mauni akong time ni transform murag Optimus padulong sa akong prime. Ikaw gapabilin kang banga. Di maayo kay reject, pero ming way ayo i-present. Si Jason kay Montero nga na ay factory defect. Kay way progreso ang sinuwatan. Murag, hay tra sa amaw. Di na magsilbi imong dinuwaan kay bright ng mga tao. Usa ko sa top pick sa Rapulo o kabaw kang di ko nimo matumba. Once productions, pero na tense, pagkabaw niyang ako, iyang makontra. Yabo niya mang luspad, abo ni kada sumbag, o pasikatan sa kung kainit kaning panganod kay mabungkag. Round 1 ra kakutob kay pangpaon ra alangan, mabaon murag badang. Wag tangang kagutom kakaon manog tagam gihamong pagyudtanan. Nya duha na sad ka tournament ang giapilan. Basi gisugo na sad ni sa pikas para maniid, pinisti ka man. Ay kabalaka, iguman na ni nga batil, imong huna-hunaon, biiski na lang. Pag ngunang kahawd, yango dritso pagwanto. Dag-om ra ka Cloud, ako mismo ang bagyo. Round 1, Cloud9! Bagyo kang pututa ka. Hoy Gogo, bisa ka pinakamabagyo, wakay challenge ani kay ako ang pag-asa. Prime ka, buangon. Ikaw si Decepticon nga siptik. Game! It's been 3 years. Yan iundang ka og duwa. Yan ibalik kay walang nangita. Wa ko'y paki ni mo yawa, timan ilon. Wa ko'y interest ni mo. Maong wala ko'y interest sa imong pagkawala. Karaan na kas duwa. Gatugi kay bagong marketing strategy ni Leo. Nga di maka-intense. Kung euro kas nga spoke ng dollar, but you can't make sense. Anong ipabalik pa man ninyo tata? Mapalpak man ng empleyado nga inyong gi-hide. Wish magkayo ng empleyado because tonight, I will make you fired. Pero salamat. Kaya bisag di ka kabaw mo ribat, ipabalik nimo akong gigil. Kung ni-appeal raman sa ko sa turna, kaya wala may ganghi nga ni-appeal. Kadi ka kalibel. Ako ang
Kay dili ka kalibil ani nga kay lain nga bir. Aditi ka kalibil. Lain nga sinay nimong gibangga gago. Pakanunti ka og sipor dayon bumbahan ti ka sa puso. Magagas imong dugo samtang ang obs bumbahan agas puso. Wala na kay layo nga maabtan kay dire na kamupundo. Kadelikado kung ang Joker sa pagkabrutal na mo transform. Di magsilbi imong ablino na kilaton kung ang Cloud9 na mo thunderstorm. Pero no need na mag-brainstorm. Ay di pa kahanas. Di porket ikaw ang unang nisulod sa akong klase, makonsider na kang first class. Kay lami kay kang bugal-bugalan bisag way rason. Maglisod ka sa akong bars, murag pinireso nga way rasyon. Si Kinsara makaparatinod-on. You are just a waste garbage without destination. Di natin ka kinahanglan tupman, ako rang gilabuan nilang expectation. Kaya nag-expect magundin mo daw, kaya na-jugang tigpakpak. Pwes mo rinig, hamti-damti inyong bata nga palpak kay mag-almost iyang pagkatagak. Kaya imong dinuwaan, trying hard, may imong apex. Local imsing na week sheet of delivery, gibangga aning FedEx. Mga ipagwa ka ni balik, arwa ka na balsamar. Na angles, pagbalik ang imong pagbalik. Kaya diri sa Rapulo, imong status personal ng data, kaya wala na kay lugar. Yawa ko tasa pistan. Grato Lun! Yo! Pangutana! Kung sinasuod si mong utok, anong ni-try out mga sa flip top? Hayag na ang agyanan, kaya na makipagsabayan sa payag nga panglirikalan, pero patay ra ang gidangatan, hagbay ra di pasidanan, ni pugos yung panagalog, ning tutyo pas kabisayaan. Si Enigma taon ka pangagot, wa ganahi sa pakalog, tibuok round wa kasabot, sa imong lingwahe nga tangalog. Wa ni salir imong gitchus, dali ra nahagtos ang tabanog, imong karira na diffuse imbis gahandom og pasabog. Nya excited pa kay mo duwa, kay sure win lagi daw. Si Enigma tagbog, ana-ana, kay offbeat kay amaw. Pag humana idlips ni Kumong, kay kada round wala sa tiyempo. Iyang lyrics pangkulon pero wa gitong sa metro. Grabe ka offbeat, sakit na guro na nimo. May pag magduwa na lang basket na paguro kay porsyento. Imong position point guard. Ya, pa-check up ka sa sentro. Parisita dito tambal, aron pud ka maayo. Di ba ni trabaho mga concentrix? Nya nataktak ra sa largo. Kay wala da si mong siklib, kay nilala imong parbo. Imbis mo improve iyang skills, ang nisaka iyang garbo. Maong gipukaw kas kamatuoran nga imong pangandoy kutob ra sa damgo. O tinuod, binta imong ka-joker sa una, ang pangan, dali ra nga ni katag. Nya karon ganiagi naman ni kahinog, dali na lang sa itagak. Bisag 1-2 mapahamak kay sagrado matagbanat. Kanani ako ang rounds nga murabag na ngalawat. Kay kinahanglan nakag-cleansing tungod sa ambitious and guess what? Tanan nimong gibuhat kay blasphemous sa hip-hop. Imong rhyming kay pang stupid as pang set up wa sa timing naka-true fit pa ang get up. Bisag top sing kay malupit di ka iswag. Unsaon pagdaog kung ang writing di pang all in perming left out. Di na magsilbi diri sinubsanag sinumbatay hangtod one ay maluwa binurakay pinuga ay hangtod din akaduwa sinumbagay niluba ay mga bara pang guba lamon ang Cloud9 kinugkubay kay wa pay laing masuwa. Hi. Kanto, Cloud9! Yawa na gining gihatay. Gitira pa ang pag-try out sa outfit. Yawa sa atos bitay, wani sabay. Ayan, long yan. Mana. Maura to imong suwatlon. Yawa, murag tutoy sa tumboy, lami kay kumuton. Sa sobra kayo, Nick. Bisag siluko buang kaya matong buhaton. Pero ako dyan kung gagipatulan, kaya na may premyo dong. O gipili na ko ang pira kay inyo giatbang, bayong. Kalisod ka harong. Ginauna, kinahanglan pa ko mag-imagine nga gahi ka aron makasuwat lang ko og tarong.
makasuwat ako ang tarong. Sina, wala gito tarong. Kay based may observation imong angles mukalit lang og liko, mukalit lang og hunong. Sa sunod magsuwat kabut ni compass rose imong papel aron makabalo kag asa ka padulong. Kay ug ana ra imong suwat di ka magsilbi sa matubangan. Ako ra ning katulgan kay di ni ka ali ang mungaw bisag ali mungawan. Pero di ni ma-underestimate kay sa bara sa kalunasan nahimo ning mysterious man. O nahimo kang Mr. Use kay imong tira ginamit na sa uban. Maong sa ako dili ni makasamad. Mura kag utang ang gibayaran kay di na ka una-unahon kay hagbay ra kang nasulbad. Wala naman sa sumpay. Saan? Yawa na nun, malasab na akong ni Moy. Piste man yung buang, yawa ka. Umaigo ka sa kukumo, bisag way kabayo, pero makalisa. Katay. Let's go. Nasaan nun? Game. Buhay pa. Kinalasa na ni nga round. Sa first round na ko sa tournament. Ikaw kinalasa na sa nini mo nga round. Ang first round sa tournament. Kay diri na lang kakutob. O dili ni Ate Kra. Di na paabton dito stage 4 kay delikado, cancer ka. Bisag bansin pa, alkansi na, makarnira sa klase nga, pang algebra. Kay kita man sa kamera, yang agi nga, mas batipas na agi-ag kalamidad. Maong di ka gahi pa katulgon. Bisag imo pa ng badlisan. Gumagbiyahe sa kung kumo, imong dagway mo'y grahian. Bisag bansay kay malisang, di ka bantay niya mabihag. Kung ang ampay aning Cloud9 magpalipay, ako'y bahalag pahilak. Kay pang mythical ang bawon niya, pang criminal mo Bart. Ikaw, medieval ang sound, yaway seminar sa art. Maong makritical yung rounds, kay lyrical ang war. Wagi hapoy bara sa kang physical nga Cloud9, literal nga bar. Maong, klaro na ang dangatan. Kiss ka. Round 2 pa lang daan, finish na. Imong big wish nga, makontra ko kay death wish na. Inila ka nga the joker, pero wa nila na gets nga di ka pang champion. Imong kalibre, Memphis ra. Maong bisag kung saon pa og sukol, sa tournament di ka langoy. Inyong gihaon kay nabudol, gikinamot ra paglamoy. Kanons ka gool kay iyang rounds puwang pa na. Pero sige lang, og bugat na gani Cloud, iuwan ra na. Last 10 bars, o di na kinahanglan pang pakusgan. Wala ni gana yung paandar, kay dugay nang nahubsan. Way pag-asa nga makuptan, akong bara di mapugnan. Paspas ang saka, pataas sa turna, kay panganod ang gitungban. O di sad mahimo nga malutsan, bisag imo pa kong ludhan. Kung na lisod sa pagsibo ka o paghiko, kay di gihapon ka mapuslan. Kay kada battle ni mo grind, kay na ay bounty alangan. Unsaon ani pag-shine kung cloudy ang pangan o kabaw na mong tanan. Nga exceptional ako skill set, bisag sa rankings, wa ko maguna. Ug makalihay ra kanako kung sa battle wa kanito nga. Nasaan kami? Ug wa ko nito nga wasa kay kontra. O di ba? Why originality? Trying hard, mahimong loan. Trying hard, pangalan loan, pero gusto mahimong apex. Tungod sa imong gibuhat, kami kay kang bungkago niya, dili naka-apex. Kaya gusto magkapangalan, gusto ma-expose iyang talent. Kaya gusto magkapangalan, gusto ma-expose iyang talent. Siya di ay si Loan, buangon represent. Kada event, astig kayo tanawon, pero iniguman sa battle, mukikay radayon. Yawa ka, bisag mahimo kang bilat, iti ka ang tangon, kaya waka lami, pusi Loan. Oh, wakay lami, kabalo kang asa ka lami. Ha? Lami ka sumugo noy, bugo. Sa sobra ni mo kamubo, mapas mura kag maglulo. Sa tanan na mubo, ikaw ray duwindi nga dako. Oh, isungog ti kag mubo. Kasi muribat ka nga, parehar man tao, tinuod man. Pero ang nakaapan, bisag parehar ang mubo, di ko ni mo matupngan.
Ay, patupong rin natin. Stay, chok, yawa, stay. Ay, sorry kayo, ate. Pero kung style ko, hindi ko muli nga lakay ta, buang. Nga nang imo, tol, naglagot na ako ni mo, tol. Naglagot ko ni mo, tol. Ay, nagstorya ta ganina niya, saka sumaba bulbol. Ang sama na, pre. Gamay kayo, tais na hindi. Tanawa. Ilan kinaglagot, pakatawa, pero nag-uon na kaya ang nitolo na singot. Nahanap pa siya kanina nga, clouds. Bogo ka, kapoy ba nimo? Mga bitaw, din ako ginaan mong duwa, kaya sige magbalik-balik sa angle, buhay pa man na siya una si Leo. Ani? Kamu, sige mo king angles Cloud9. Ikaw, makibuang ka, luon ka, kay gamit, sa Ginoo, galagot na siya mo pagkaway buot. Magsigig, ampo nga, galisod na ko, natuhaon, di mo sugot. Di ka nga nagpasalamat, kay nawa ako sa linya. Mag-uol naman ka, magbintagay ka direktira. Totoo ka makauli ka, naliit ako trabaho, amungon na lang kita. Imong sina, Freda Cannabis. Cannabis pang kanahan. Nagpadakpan, murag sibuyas, kay mo kupot-kupot, tas dahunan. Mo na, dahunan na karon i-improve lang itabi ko. Sa una, dahon-dahon na dahil kanya, sa una, shabu-shabu. Pagbuha-buha na lang yung baba niya, kuyog-kuyog mong liyo-liyo. Time na ko na yung stata, pero salamat kita ninyo kayo. Rapolo, Dagbayan 3, Laglag Bara 6 tournament, kadwa nga battle, Loon versus Cloud9 nyo, pagpakado balik! Fighter kayo, Cloud9 fighter. Balik sa Rapolo eh. Pero judges decision, 5-0, Loon! Shoutout para maayos kay Jack. Sa tanda. Shoutout Cloud9 sa pag-arriba yung nanay duty karon. Shouts na lang, salamat sa pagpunta. Salamat kaya. All 3 rounds doon, pero props sa Cloud9 sa Yo, 3 rounds dito na ulo. Round 1, style clash. Slight edge para kay Loon. Round 2, gamay ang performance ni Cloud9. Loon kay gamay po, bago siya mo siya. Round 3, klaro na, posted Cloud9. Buto na ko Loon ng 3 rounds. Orange, iboto na ako si Loon. Round 1, medyo nindot pa ang mga jokes ni Singay. Loon kay yahagid all 3 rounds. Limpyo tanan hasta yung mga multi-multi. Pinuntosay Loon all 3 rounds. Sa lefty, sayang lang ako ni Cloud9 joke, pero nindot yung pagkabawi sa round 3 na bawi yung momentum. Pero akong vote si Loon, ginahan ko siyang giandam para ni Cloud9. Wala na sobraan, wala sa naguwang, so Loon. Klaro man, Loon, pero shoutout sa round 3 ni Cloud9. Loon.